Today's video, maghimo umayog ka ng boarding house, tirada nga, salad. Mara, may slice ha. Kita gina. Basta to yun, basta. Asa yun? Ayun na. Ikaw na rin. Ang gano'n. Bloopers to din na yun. Dala naman kalikod. Ano no? Paro ano? Buta na kaya? Bala na ako. Ulay kon ko rin. Malay, ginutala na. Bidait ba? Kini sa gali ni. Tinula nga til. Arada nga suba ko. Tinulang ang Ano lan? Ano landor sa office ni? Sa Robinson's na bigay pa yun na. Nako diyo. Sabi mga slicing ha. Ang pipino isagol dia. Pwede. Uy magbuot. Pero slice. Iko dito sa kamera. Ay, magbuot ng sili. Ay, magbuot. Tiil sa dragon rin ha. Tinulaw. Oo nga bukal gil. Ay. Sa baba. Sinabaw ang tiil. Wala sila kabalo ano. Unsa na sila eh. Kini unsa man eh? Juan, kung ka dito. Wala. Nilutok na daan mo eh. Dressing sa litos. Dressing. Grabe ba, balista ba eh? Ah. Ikaw, wiyo! 1 minute ba? Saan na ba? Nga na ni paggutad, dapat dagko para mapili ng apple wa. Ano siya? Ano na yung mga tirada? Ketchup, gisubakan o mayonnaise. What is sagol ani lain sila ra. Sila ran doa. Nakatulo siguro na kid. Bah, habis sa salad pud si wey. Dapat balance gina, nay karne nagi mo na ba. Karne, prutas, vegetable. Lifestyle ba? Ana gid na. Ano na? Wara good. Na circle line mo. Si tawag gali na gali kanang i-design naman no. Liting. Plating, ano? Abi mo plating na wey, wala pa gyud ang plaster. Na, hindi na ibutan na iratag. Gini rin, gini. Ano sa mga anahan mo? Tuwa sa nakaduha para di nga maglisod. Lagi. Ah, ayun na. No, di ato sunod mo ang durhana ato no. Ya, mas kamera. Ini sini. Orange. Ini kita sini. Banyak na sila. Isok eh. 1, 2, 3. Na, 1, 2, 3, go! Unsa may ipakyabaw na ipakita mo pangalan ni. Kita mo na. Naara di ay. Cowbell. Ya. Nestle cream. Dua ka buok. Wala na okay. Marinate ra di ay. Marinate na. Unya na matag ice para ako. Nga na ni alawad kay marinate ram ni. Saka, grabe ba? Siguro kayo ba? Yan abi. Kilo kayo. Okay. Yawa kayo sa yawa. Hindi na abi. Yawal. Anad kayo. Ang langsung isdaan eh. Kahit kili mo di sinyo ba eh. Kuha na siya mga green department hindi na kita. Napay. Oh, Ako na to. Kung ano niya ba? ito. Piso ako no. Oh, basta kamatis pa dyan. Sa diyan, ito na. Evergreen. Kayo. Mura ka na sa Robinson ba? Ganing. Matagot sinta na yun. Gatong cute. Oh, sige. Suroy na ni. Pwede na ni suroy ni. Suroy na. Salad ulit pa. Isa kay nakalimtan ng tiil nga sinabaw. Tinula. Salad pura mere. Ito. Ay, nangko. Sige. Punom. Oo.
Ya. Ay, mo batil, weh. Dah. Ano? Sino ba ni? No, sa kolami. Sige ka na eh. GoPro ba yun? Wala uyog ba? Pipikita mo ka lang, Sik. Sponsored ba? Diba? Ay, yun. Crispy fry, itlog sa Robinson. DLB din. DLB na sticker. Yay! Ay, gabay kayo sa talan, ha? Wala pa yung music. Diba rin sa kakilo din, no? Oh, sakto rin, ay. Sabi na kung mabadagan kasi. Ano, sugod ng away, ba? Kinamot ang tiin. Ang naman na. Kinamot to ni Sik? Kamuton. Di ano buang kalami, anak. Hindi naman mo pang lambi. Ba? Oo, gid. Aro, na. Jeans ito, jeans. Sa! Eh, butan rin so dito itlog. Sama rin. Kailangan crispy fry. Gikamot ang Oh, tiin. siguro na. Kamot ang tiin. Loh, wala matiknik, be. Kita ko, be. Mga yugyug. Kamot ang tiil. Kaya nga kung ano Kinamot ang tiin. Mo din ang purpose ni Day, gani Day. Loh. Oh my God. Salit lang, Da lagi. Dayon. Ano, Okay kayo, perfect wey. fine kayo. Orang ginulun na kalami, we. Ini kaya mo. Wala, marag. Hindi na pa dito. Gaya ba? Ayo. Ayo. Basta Ito. Isa ka kilo tiil, Adidas. No. Ya, Dua ka kon, dua ka pak, dua ka pack nga crispy fry. dua ka packing pak. Oil to nga sa kilo. Itlog, pwede ito dua ba? Itlog, dua. Yupat man eh. Ay, upat. Upat na, yurot na daw upat. Wala na, okay na kayo. Na. Hindi ka golden brown. Bugha na. Dua na gulang. Las Pandilas. Las Pandilas, Las Pordalayas. Ate kayo. No, gagawin daw. Ikis ang mga pulutan nga kuha na ni. Mga pulutan nga chichirya, ikis. Ano kayo? Tagan. Ibalik. Wala na record ganina, 24 ka tirada. Ibalik ang garlic. Ay, wala may ahos din, ano ah. Doon ay mga imonsik. Pero tuyo, suka na yan. Sukar ba din isa, tuyo po ba? Kan basta. No. May pinakurat diya gapon. Hindi man pinakurat yung ibutang. Sige, pulot na lang. Pulot. Aro ha. Klaro kayo ni, pinakalabi. Why mo palag. Di ka sa iligan. Tidak lagi. Ang sa pamandiay. Wala ha. Paminit ha, siyargaw ha. Team Sugba. Yan. Ay, gasunog yung plastic. Gih. Dah grabe ba? Dali ka na maluto. Tin, nipis mo kayo ni. Oh, hindi tayo sa baga na. Wala ay baga, kinatabunan sa kanya. Ano may tawag ka na birada? Salin. Salin sa itlog eh. Pizza ba? Lagi mo pizza ba?
Mochi tawagan niya sa Japanese galing nga kuan ha. Yawa Sabi ka. na utsudusi ba? Yawa kayo na pagidaw no. Ano kini mga kanta gid, limatok lagi. Herbs and spices. Wala siya. Ah. Yawa ano. Naglakas pa na turlak ang bagaw. Bisaya pa na ako. Wala. Loh, yawa. Ayaw ko. Bagi Aryo sa dronggo. Yo, grabe ba eh? Prinda na, prinda na to. Tinda kay palita kay dito. Yawa. Nati ba? Videohi ang imong rip. Di ba na-stand ni Sik? Na. Doon ka pagkawiran na ni. Sama ni Ikan? Ano ra? Off lang. Sige na tagtodi ani ha. Napaitan. Napaitan. Kana. Humok na baboy ni siya karon, humok na baboy na ra. Legit gina siya nga kuan. Anong dili kuan ko na kuan na Carly? Anong dili kuan na kuan mo? Tas lang tayo. Oh, yala mo. Dili na kanang kuan, dili na wala ASS. Ano mo, double dip mo. Double dip. No. Yukay na guys. Yukayin. Para ka ship ubang ba? Ang may nabilin sa sinugba. Ba, eh? Pinakumbira nga humba. Itik di ko ano. Lawag ko, may dano mo to ha? Kitik. Restaurant? Ay, sige na. Kauna dayon kin. Nangauna sila, kay magauna puta. Kay higutom na siya. That's it na. Kaya ito po salad, Nick? Yan na. Naku ano? Ha? Ano? Yan na. Nya na, kuan gaon? Ay, kuan gaon dili di mga bilog kuan di. Taga mo, bilang sa picture. Ay, grabe. Iwas. Tingnan yung bagay. Ano mo nami? Barney style. 5-star good. Barney style mo ni. Carla, karon si Carl. 5-star good. 5-star good. Dala, rabay? Grabe, wey. Green sky, wey. Kasi gani wala. Ha? Lo, inakap mo din yung kamera, di ako matagat na siya kaya. Gila dili lagi nalian ano. Sayote. Gawin na tayo. Gawin tayo. Lance alal, lance atak. Gawin pa to, napalitan. Salad. Tumula yung 1 kilo mo. Sakto ra noy. Ito nga, oh. Sakto ra no. Apa? Waloy, hawal. Ice na yun, wala ka ice wak. Unya daw, ano lang mo ay si Juan. Yung mungkwan na individual is yung sa Matipak ba? Agad! Pali, ka ito nagkadaan ka mamain mo. Tanet nito. grabe kay Ibay. Mas daki no ay. Isa na ta daw para dili ma kuan magamok. Sige lang. Yeah, para picture na kasi. Gi. Para kuhan yun, daggan ba? Grabe kay Ibay. Bonita sa lako di. Fruit salad. Taro ano? Cool! Sinugba. Crispy fried tiil. Green Island. Pumok para boy. Let's go! Green Island! Pink sauce. Ito na ni. Orange sauce. Orange sauce.
Black sauce. Rice kanin. White rice. Yeah. Wala, Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, salamat kay sa imong gatag nga gasagan sa among kabangang Ginoon ta. Kani mo gusto mi Ginoon ta. Ugma Ginoon. Ang pingi ang paglakaw sa among kauban ni sa Ginoon Ginoon. Unta. Kayani mo sa pastog sa lawas o sa sugmay sa trabaho. Kani mo ipangayo Ginoo sa imong labaw nga pangalan. Amen. Amen. Yung banana. Happy birthday. Happy birthday. Ciao, no? Ciao, nagay. Gamitan dito. Ano? Panalangin na kang Ay, ka lang kontil, mga service kontil. Gamitan di panalangin na pangkuan ba? Mga dili mga kon, sa umba, alam ba? Ay, service kontil. Wala lagi itong konda, itong parakuha sa kanon ba? Ayan sa pamilya. Ano yung garang-garang? Air. Nanang, Kanana? Kain. adik ka na. Asan yun? Parang garang-garang mo. Taro. Taro pang garang mo. Gamit. Kanina. Bilog. Ayan. Okay. So, ikaw di ba? Busog naman ko. Adik na din. Busog ay kang tayo. Lad. Nargana, dahil yapo. Kani gid ba? Kani gid ang gitangan ba? Kiki sa nalinas pangilan yung bit. Parakuha kayo ka mo. Sige no. Ano ha? Ayun, fried chicken mo. Fried chicken mo. Kiti ba? Ka na makita ang pink puss ba? Inawan na naman ni kamera de. Kamila eh. Award. Air. Ha? Ano? Fire. Yeah! Ay, amo ni. Ang kate. Sayote. Nga ka maon. Ayun na. Nini, no. Isa-isa lang may kaon. Masuk ya. Apple. Tapos ang swab. Nauna pa ang schedule sa swab eh. Pagay na. Alauna. Tara. Ay, kapay. Bukan sa taon na din. Mag-umi ta karon. Umi. Umigol mo lang, umigol. Tara. Shoot. Wala na shooting ang basketball. Shoot. Sayote. Ayo. Wala na may ano rin. Tirada natin yung skill. Nga ba yun? Salad ba? Ay, nadiretsin. Ano ba? Ibigay yung salad niya ba? Nga na. Ano ba? Shooting ba yung shooting? Ang lasa ayaw. Mangkaan na. Salad. Okay, no? Wala sound skill. Wala sound skill ayan. Dapat mas umi. Kumot lang. Kamu na yung dyan eh. No, ito dia. Huwag, luhar mo na kuha. Ito apple. Dahil, tilibing ko, Yubing.
Living. Sumangga naman ha. Living, healthy lifestyle. Ah, naman eh. Kami adto kay halang kay ba? Ano siya original? Ano sa recommendation ba? Kaya nawalan mo na napatan mo ni Pablo. Recommend nga po na ya. Pablo, check in natin na Pablo. Ay. Wala ano? Ay, Wala lagi. Ako. Siya, tanday white. Awal. Ba't sila ano ah? Kan ba atin halang karon? Recommend ka niya. Light mo tong light katong last na to. Alright, ang file mo to. Right, mo to. Swat this. Kanluway sila. Bawal mo katit no. Drop this man. Bawal tagay. May bawal sa swat this. Dah. Tugma sa'yo, di ba? Wala ko na. Gawin mo ba? Bebe? Umbak ano? Umbak ano? Umba ka ba? Pwede mga yung ice. Salad Ano na na diya? Init ba? Salad ba salad? Salad, init ba? Yan na. Muna yung cheese yung kuhan. Salad. natin. Ito ko din pa. Sayote! Salad ba? Init ba? Iki sa mga chichirya nga pulutan. Oo. Bakin? Utits ba, no? Sabi to, kaya Sulit, utits sa mga kuhan eh. Vlog eh. recommendation. Mga recommendation na mga pagka. Ay, gusto ko. Nag-qualities ka lang eh. Kami ka natin ilong yan. Ang salad. Bawa ng bakit.